Unsaon sa Diyos pagmatarong ang mga tawo. Roma Kapitulo 3 versikulo 21 hanggang 31. Apan karon gipadayag na kon unsaon sa Diyos pagmatarong ang tawo. Kini dili pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ang kasuguan gayud ug ang sinulat sa mga propeta nagapamatuod niini. Gipakamatarong sa Diyos ang tawo pinaagi sa pagtuo kang Heso Kristo, kay ang Diyos walay pinalabi. Busa si bisan kinsa nga mutuo kang Heso Kristo pakamatarungon niya. Kay ang tanan nga mga tawo nagpakasala ug dili takos atubangan sa Diyos. Apan tungod sa grasya sa Diyos gipakamatarong kita pinaagi kang Kristo Jesus nga nagtubos kanato, ug kinigasa sa Diyos kanato. Gipadala siya sa Diyos dinhi sa kalibutan aron ihalad ang iyang kinabuhi aron mawala ang kasuko sa Diyos kanato, ug pinaagi sa iyang dugo mapasaylo kita sa atong mga salakon mutuo kita kanya. Gibuhat kini sa Diyos sa pagpakita nga siya matarong. Kay kaniadto gipalabay lang niya ang atong mga sala tungod kay mainantuson siya. Angay na unta kita nga silutan. Apan karon gihalad na niya ang kinabuhi ni Kristo aron ipakita nga siya matarong. Tungod niining gibuhat sa Diyos madayag nga matarong siya bisan sa pagpakamatarong niya kang bisan kinsa nga nagatuo kang Hesus. Busa wala gayoy bisan kinsa nga makapasigarbo. Kon gipakamatarong kita sa Diyos tungod sa atong pagtuman sa kasuguan, makapasigarbo kita. Apan ang tinuod, dili kita makapasigarbo tungod kay gipakamatarong kita sa Diyos pinaagi sa atong pagtuo. Kay nagtuo kita nga gipakamatarong sa Diyos ang tawo pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Kon dili kini tinuod, Diyos lang siya sa mga Hudyo ug dili Diyos sa mga dili Hudyo. Apan Diyos usab siya sa mga dili Hudyo, kay adunay usa lamang ka Diyos. Ug pakamatarungon niya ang mga Hudyo kon sila mutuo kang Hesus, ug ingon man ang mga dili Hudyo kon mutuo usab sila kang Hesus. Kini wala nagakahulugan nga gisalikway nato ang kasuguan, ginatuman hinuon nato ang iyang katuyuan.